O sa may mas okay na, ang dako o ang gamay? Ang dako jud, sir, kay para dali ra matigom kwarta. Para dako ra dako, dako may matuhalin. Ang gamay. Gamay ra matigom. Ah, mas maayo yung dako, sir. Kay Kay busog jud kay ka. Dako ang gamay di man kay ka mabusog. Dako. Kay Kay lami. Diyo ya shy. Diyo ya shy. Ay, shy. Ang lami ng gamay. Kay Ay, kadili man, dili man na pait ang gamay. Pait ang dako bayran. Pareho ra man, sir, oy. Kay Kay sudan ra man gyapon. Dako. Kay Kay lami. Dako. Basta lami jud ang dako. Dako. Kay Mabusog dayon ta.